cavities for you to your She's... Tulbak. So karon is natin makeup challenge. So natin kauban karon na gini siya kaakuan na. Karon na gini siya nasa video na ako kay actually busy daw ni Permi or di siya gusto mag apil-apil no kay maulaw daw siya kay kuan daw siya tsaka. So natin ko ang buhaton nga challenge. Sa kung sa'yo mabunutan dari sa akong makeup. Uy, shout out sa Watsons. Kung sa'yo mabunutan nga makeup mo to yung unahon. Ha? So daw visit. Kung sa'yo mabunutan niya nga pinakauna, mo to siya mo niya foundation. Sunod-sunod na to foundation. Kana siya nga challenge itong buhaton karon. Nalagyan sulod. To, sulod na. My sister. Sulod na ka? Punta na, pamanoy. Sulod na, oy! Kadugay ba? Sulod na. Mag-uul. So, karon pa gid siya kakuan sa kung... Karon pa ako kumakamakasya. Yawa. Karon pa ako ka-experience sa make-upan niya. No? So, sulod din. Mo ni siya yung buhaton. Kung sa'yo mo mabunutan, first, is mo to siya yung mo foundation sa kuha. Mo ni mo foundation sa kuha. Lock. So kung unsa ko mabunutan diri Ay, balik na. Ibalik na. Ibalik ka pa diyan, no? Di ka mag-goal mga Jomega. Kung maganda. Sige, magbutang sa kukuha sa kong buhok mo. Para dili nasa na mo ako hair. So actually, is bubunot na. Excited ako dai. Mga dai. First is foundation na siya, ha? First foundation. Hala, what did you... Powder. Cavities for you to your Ay, Diyos ko! Maganda na tag-ambulance dam binabi. Okay. Ouch! Hala, it's my fault, sorry. Grabe, di mo po kami story. Grabe na kayo nga makeup artist. No, iba na to nga makeup artist. So, Okay, kung tama mapakama na siguro ni Noy. Oh, ikaw tanawa oh, sa akong kuan. Itsura. Tama na siguro. Next one is... Kita oy. May sunod way. Huwag ka ba sa sunod ba? So, yung anin Ano ako. sa sunod yun? Ay, oo. Sunod, next. Para sa... Pangkilay. Pangkilay. So, kung sa'yo may kilay sa kung ano man. Lipstick! So, ang brush ko rin itong brush. Saan mo niblo? Lipstick yun. No, laban lang sa mga 48 years ng lipstick. Avon, babe, baka naman. Yvonne, baka naman. Wala ko eh. Excited ako dahil. Maka-amazing. So, kung gusto mo nga makeup artist, no, please contact ko ani pabanda yun. Follow lang ko sa Twitter, at Ibyang, tapos sa Facebook, Bunga Tesiorna, tapos sa TikTok, at TikTok, Ibyang. TikTok, uy, TikTok. TikTok. Bisaya man tayo, TikTok. Visit. Wala, Andrea Villantes. So, next is eyeshadow. So, bulot na dahil. Bulot na yung mga Jomega. Yun sa niyong kilay. Garot. Dot na yung kilay. Visit. Bakit mo red? Wala shadow daw po. Ay, visit. Pang kilay. O karon no, kaya ito ang gamitan sa iyang eyeshadow is kani Anastasia. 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 So, muna siya yung eyeshadow niya sa buwan mo. Bakit na ba ng makeup artist? Uy! Yung youths. Unsa man nga kuan ay smoky eye. Unsa na siya smoky? Black. Ay black. Black eye na siya. Wala na ba? Ay aray kasakit man nga makeup artist. Taekwondo player, di ba? Taekwondo din na yung makeup artist. Mata. Unsa na siya nga style? Half moon. Half.
Ano, half moon kay familia. Half moon! Traitor. So, what's next? So next is... Ikaw, what's next? Nose. Nose line na ka. Nose line. So, nose line naman ay. Huwag yung Jomega. This? Anim mas ang akong Oh my concealer. gosh, iya po concealer nga kinakusgan concealer nga pinakamahal. Mo di siya ang Maybelline New York. So, tipido na ito nyo kay Ito na to dek eh. dollar na siya no wala tayo. Mabiyat tayo sponsor ano doy. So, again, everybody na out. Maybelline. Maybelline. Baka Bigyan naman. naman. Miss it. Okay. Ka mag-nose line. Sa Ana. kilid na siguro na. Yehey! Man, focus. So, mga auntie, mga uncle, mga Jomega, next is, asa may next? Feeling mo sa next. Atong next is... So, nagtago siya no, nagano siya lip tint gamay. Kaya nawala yung lips, yung lip tint. So, ito ang next is... Bulit kay lips ko eh. Sige, go. Isa naman, Diri ang. blush on. Blush. On. Oops, Ay! Next. blush on. So, years. Okay. Okay, tama. Blush on. Pintot asa ang abi. Butik daw, ikaw gisugo. Sa kagabuhi. Sa bala, ud, tinuod, bajod. Masa nga blush? Blush, Drunk or something fresh? virgin. A virgin. Ibagay lagi dapat eh. Kung virgin dapat ako blush. Pero ba't klam-klam? Blonde ko. Laban sa nose line eh. Nagbuti ang agi. Yung nose line kaya diri wala diri sa kilid. Dapat. So, muna ang blush on nga. Project. Blush on na ito nga. Ano sa deck ka? Sige, paglaban sa blush on day. May pa-contour ni Mayor di ha? Sige, mag-contour daw may day ka na. So, Mag-contour ta mga Jomega no. Di mag-uol. kasama tayo. So, tinod. Contour gid siya. Yes, thank you. Kung man yung figure, pabor-pabor. Nichido. Okay, kasakit gid kayo siya mga ano eh. Kasi paglabas mo baksidro na siguro ka eh. Shout out na lang ulit kasi ako ang mga Shout out. shout out Rebel Cook. Dahil ina mo diha alam kay mga ano mga pagkaon. Daghang branch Plus, di ay ingon ang branch di. Rebel Cook. So Rebel Cook oy, Pendaton Street Kidatawan City. Lami kay mga pagkaon diha lami ko diha ang cashier. Kasi di ka sure di ha. Here free. Yucks. Sige paglaban sa mga contour mo ni suwang mo. Hello? Yuck. Pa-text. Ano lang juday. Minor Diray at Jomega sa man. Laban ka sa Minor Pa-text Diray. tut. Laban ka Jomega. Mapa, okay na minuri pa. O malagay. Kapag mga Jomega, bisag unsa pa naka tsaka makeup mo na. Bisa ko Murag Reymart Tesiorna. It means lamig na siya. Pakpake! Kasi kulang sa kuno eyeliner, something like that. True. ang kulang. Sino naman? Huwag pa lang isip. Sige, next is na-shout out sa Watsons. Di na siya Watsons pinalit. Ang kulang is Kolang. Say kolang. lipstick. Sige, lipstick. Laban ako sa ang Push it. Lipstick. So, shout No. out wait Hindi lang. alam. Shout out ko kay Ate Darlene Cavilla Side dish for siya. sponsoring my lipstick. Lustrous. Asa man ang shade igamit. Shade. Vermilion. Number 2. Okay, siya gamiton. Okay na siya gamitin dahil. Sige daw, pe. Gamita daw. Try na ko ha. Advertise yun sa advertise.
Lustrous, Nadine, Maring Nadine. Baka naman. Nadine Munyo. Shout out kay Nadine. Na-achieve niya ang kuan. Nadine Munyo. Nadine Munyo. Lipstick. Saan ako mabunutan diri ba? May bahala, no? Basic foundation. Hi! Ay, Jesus. Yucks, damak. Sa muna ni siya ako ang finished product. Ang hair, di mo unsaon. Ang hair ni mo. Wala ka perfect ba? Mo naman kung sikuan. Karang tawo. Uy. Libro. Hashtag libro. Laban ta sa libro. Oy. Balik eskwela na, oy. Balik eskwela. na, oy. Kata Pagkasyon pa na, may libro sa ulo na bitbit na naman. La perfect pagkatungan. So, yo. So mga Jomega, dana gyud yung finish. Muna na yung finished product no sa yung. So try na to siya i-montage. montage. Makaya pa nag-montage ti? Hindi makaya. So try na to montage no. Subscribe, like, and share kung nalingaw mo nga video mga auntie, mga Jomega kung maganda. So please, okay, comment down below po kung isa yung mga suggestions and everything sa akong channel. Sa akong video po. Stay shining up. Please don't forget to click the notification bell para ma-notify mo sa akong next video.